Salmo Kapitulo 99. Ang Diyos maoy labing gamhanang hari. Naghari ang Ginoo ug nangurog ang mga katawan. Naglingkod siya sa iyang trono, ibabaw sa mga keruben ug natayog ang kalibutan. Ang Ginoo gamhanan sa Sion, naghari siya sa tanang kanasuran. Ang tanan magdayeg sa gamhanan ug halangdon niyang ngalan, balaan siya. Gamhanang hari, gihigugma mo ang matarong, gihatagan mo ang Israel ug kaangayan, hustisya ug katarong. Dayga ang Ginoo nga atong Dios, simbaha siya at tubangan sa iyahang trono, balaan siya. Si Moses ay ug si Aaron iyang mga pare, ug si Samuel nagampo kaniya, nagsangpit sila sa Ginoo ug gitubag niya sila. Misulti siya kanila gikan sa dawg haliging panganod. Gituman nila ang mga balaod ug mga kasuguan nga gihatag nila kanila. O Ginoo nga among Dios, gitubag mo ang imong katawhan. Mapinasayloon ka kanila apan musilot ka usab sa ilang mga sala. Dayga ang Ginoo nga atong Dios ug simbaha siya didto sa iyang balaang bukid, balaan ang Ginoo nga atong Dios.